na wala man sila nag-ingon nga naa pa di bayro nun. Sila nag-ingon nga dadi bayro nun. Kabalo nga wa kung kwarta. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hapon, si Ma'am Aida. Lagi pa deliver nga package, ma'am. Gikan panig Davao, diri mo gud gipatot sa may sitio Lawon. Oh, mga ilami sa bayad ani. Sa COD mo nakabutangan ni gud, ma'am. No, wala ra ba diri si Jeffrey sir? Wala si Jeffrey. Oo. Imo man pangalan nakabutang. Sir, Kwarta dito man kay Jeffrey ang kuan. dito gipadala siya, ha? Oo. 3.5 ba ni bayron ni ma'am? Wala na. Di ko makakuha na sir kay pagkiki kwarta sir. Abali ikaw ang siyang padalaan. Dili ikaw ang nag-order ani. Dili. Lagi ko'y mahimo. Sa imo mo Kung sila nagpay balo nga kuan na ay na pay bayad. Abi na ko kuat na bayad tong ingon. Nako may bayad di ma'am, mo ni bayaran ko dito. Ano lang ka na mo kauban So picturean lang ka, ma'am. Babasa ite ma'am. Wala pud ko nga wa kay kabayad. Picturean lang man. Picturean lang ka, ma'am. Picturean lang ka na mo. Na diri pa para i-cancel na to dito. Patakaran na sa wala ko way kwarta kay kanino ba. Kita atong now. Ay naman sa amuan lang man pud na dili man na ibatag. Sa office naman ni ma'am. Sa office lang na siya. Di man ni siya i-post. Sino na sila? Ay wala man sila nag-ingon nga dali bayro. Kabalo nga wa kung kwarta. Kontakon lang namo to ma'am. Kontak ko lang na mo ang nakuan ni. Dili ko ka na mo pugson pabayad. Picture lang kay i-cancel lang nato. Ano yan, cancel lang nato ma'am. Picture namin kay para naman sa mua. Deliver diri na wala ka panganda mo kwarta. Adi man maula man kay sa mua naman ni delivery naman. Sa mua lang pa na siya opisina. Dili man na mo i-post sa Facebook. Nang sari ali ma'am. Para i-cancel Kay lang nato. balik lang mi kay mato bibig sentro kapatagan pod. Alin na? Wala to lang to po natutod. Picturean ka na mo daan para ini mo ni Sir Jeffrey. Ali ma'am. Ulaw lang kaayo ba? Ay, sige ma'am, tanaw sa nato ma'am. Check nato ma'am. Ano ba? I-check lang ma'am kay Muhammad ang nakapangalan so ikaw dapat ang mag-open ana. Last touch ikaw. Siya lagi. Gira lang. Wala yun niya magpapayag sa Gira na ma'am. Gira ma'am. Surprise! Happy birthday! Maligayang batid sa iyong kaarawan. Happy birthday, Happy birthday ma'am! maligayang batid. Happy birthday! Wala kay mayroon nun. Joke lang. Prank lang to ma'am para ma-surprise yun ka. Ano yung surprise nga di ka kabalo? Ali ma'am, dili ma'am, lingkod. So mo si Sir Jeffrey. Kamangkuran niya laki. Doon pa na ang magulang. Tag og happy birthday. Okay ra ka? Nihilak man ka. Abi man. Ay, wa ko kabalo. Si Jeffrey manggo dili man gud moingog nay bayro nun. Pero wala nay bayro nun ha. Nay 2,000 sa imuhang bouquet. Wala dili ka pa bayro dili tagaan ka og kwarta. So kabalo magkinsay ka hatag ani sa imuha? Kinsa man paminaw nimo? Lagi ko kabalo sa ilagin sa ilaha. Kinsa man paminaw nimo sa ilaha nga ni hatag jud ani. Murag ko kamanghuran man ko nga anak si Jian. Si Jian. So tan-aw na to kung kay Jian bagid pero before anak. Abi, we are from Amigos Flower Shop. Nami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni sender para sa imuha. Asa rin na si Jian karon? Sa Kuwait, ma'am. Ana sa Kuwait. Ayan ang mga nakapundumandayan sa eskwelahan. Ay, kani? Oo, ang magulang ko apa dito. So, sana kumasahon yung mensahe, ma'am. Kantahan sa kanabog happy birthday. Ang tata. Ali ma'am. Ali, bili lang ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Yay! Happy birthday! So na siya yung mensahe, ma'am. Basahan ako ha. Lingko lang sa ma'am. Likod sa, kaya taas-taas ba ni? So, anak siya, ma'am. Happy birthday, mama. You have always been there for us no matter what. Made us feel loved and taught us so much in life. We cannot tell you how much we appreciate all that you have done for us. You are truly wonderful mother and an extraordinary person. Today, we celebrate you, all that makes you special. Enjoy your birthday, ma. You deserve it. I love you always and forever, mama. Love, Jayan Antis Urong. So, yun. So, tama jud ka kay Ma'am Jayan na siya gikan. So, anidri si tawag anang kuan? Kanang Ulo wa tayo nis. Happy birthday mga ikuan sa akong ugangan. Happy birthday. Unta nga kanang daghan pag birthday nga moabot sa iyang kinabuhi. Ug ana ba panaoy? Ug salamat sa tanan. God bless. Sana sila nabot. Lula. Birthday wish ni mo, ma'am. Ako ang birthday wish ka mama kay kuan pa jud ka na. Tagaan pa siya. Tagaan pa nga mga kuyan mama. Ba na siya. Balo jud ang ano na ako ginapray na. Hindi pa jud ako si mama. Anong na ko yung mga emergencies. Lagi na ito sa time na pagpanganak ng Manchester, si mama na yung Manchester, na nag-sacrifice po na ako. Hindi pag-ari siya pa rin. So, wala man mima. Kanang di man kayo madunga ni mama na binanga ka na. Hindi sinapot kayo po, hindi kayo na po sila mabisita. Pero ako yung mga pag-ampot nila. Pag-ampot ni mama nga. Dagaan pa dyan nga, katuigan ang udangan siyang kinabuhi kay kung yun ako ginaampun sa Ginoo, kaya lang ko masiya na akong edad, ako ikawaling pamilya, pero Lord, itayo na ako si mama. So muna kong kuha ni mama, and once again, happy birthday, ma din. Pasalamat po sa usara ko kay Igsoon, kay first time yun nga naitabo sa kinabuhi ni mama, nga nga mga surprise. Salamat sa effort ka, J.An. Salamat din. Nakabalon ako kay yan akong chat. Dahil man, nakauna ko ganina kay pag-send sa kausaban sa time 7:30 na anak ko wala ko nabasa nga nausap yay. So Jing naku ano ko wala man dito si Til nag-chat man ko nimo so excited kayo ko salamat kayo sa ay Gian, salamat sa financial matter, salamat sa love kay sa una pa yun nga na-feel yun na ako nga ang love ko niya kay mama kay si mama super grabe di man sa ingon nga kamanghuran siya nga ibo mo ni mama tanan nga love sa iya pero ang maala-ala pa siya sa ko ang kaniyang gihimo dili gyud kabayad sa iyaha pa lang daan plus sa mga kabataan niya si mama ang nagatiman ron then sa kong isa ka igsoon nga si Jeffrey nga nag-effort po nga siya ikakuan sa inyo mga kontak anan ngadtong ngari salamat sa kong mga igsoon nga ingana no so mula salamat po sa inyo ha sir then ang Ginoo pa dahil nga magpanalangin nga sa tipot na mong pamilya labi na kang Gian padayon po ang good health niya dito kaya dito lalim nga hintaw pa muna dagang sa namin ma happy birthday ma sabis ka muna si Sir Jeffrey nga nagpahilak. Ma'am, sa may mensahe ni mo sa imong mga anak ma'am labi na kay Ma'am Jayan nga nag-initiate aning pa-surprise. Kang gisulti kang Gian nga surprise gift ko. Salamat Yel. Ati na kung naapagin ko bayra ng kaibisak siko tapos wala na yun sa quick water. Jing, salamat Jing. Sugat pa si sinugdan na kita, yun ako manang mahal yun ka sa kuwag ako ni Uray. Salamat sa imong mga surprise, di lang kay karon tong pag-birthday na ko sa 50. Siya ay nagpahimon akong tarpaulin, siya ay nagpahimon akong balon. Salamat kayo ni Ana Jing. Kay natagamtan na ako ang imong pagmamahal sa kuha. Pagkayo-ayo din na, Jian.
Amping sa imong kagalingon tungod alang sa imong mga anak diri kay dili na ako hibawan kabalo ka na ako yung mga balatian kung unsa gurasa nga kuhaan ko sa Ginoo sa pag-amping o ayag walda sa imong kwarta sayang kayo ning imong gibuhat sa aguan pero naa naman salamat ug ang Ginoo magapanalangin magauban kanimo sa matag karon ug unya. Thank you Ching, I love you. Ag sa tanan akong mga anak kay Jeffrey lagi sila istorya sa ako nga mao ning ilang haton sila na si Gian ang naghimo-himo ni ini siguro nga mao ni nangutan na si Gian og usa da akong handa ako inig si tinta nako makabot pa kog si tinta pagbuhi kog baboy maglitson na pud ko priya si atong tag 50 nako. Salamat kayo Ching kay wala ko magdahom nga imo ning haton kanako sa ikabay ka 62 tuig nako. Salamat ang Ginoo magauban kanimo. Sir, salamat po inyo ma'am, sir. Sorry kaayo nga. Sige man ka? Kailang, sige raman good sila ginang na i-package sila. Wala po ko kabalo nga. Mao na, tingala ko nga naday bayron, man ko yung bayron, mo ko kwarta. Salamat kaayo ninyo ma'am, sir. Maura. Thank you po. Yung request na ba siya? Sayawin daw ka. Hindi ko kabalo sa. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa.